man po daw ka dito daw. Unsa nagkalapog-lapog naman ka, bulingitan na mo daw oy. Dili dili. Na, kulatahan na po ka sa imong asawa ron, parte ni mong bulingita. Naunsa man po daw ka nganong hinsalo man po ka dito sa tulnaan. Abi, mga nakog banig na tugod. Na, tanawa lagi makita na po ka sa imong asawa ron na. Ila na po iway labod nimo. Dili dili dili. Dili sa lamisa, dili. Na naunsa naman ka oy. Dili. Nya akong asawa, wala no. Murag wala gyud. Ani Abeng, perte naman ka baho og lapo kaning balaya ni. Natanawa mata na iyang asawa. Sas, perte nimong banaha ka. Asta naman nimong luoda. Ikaw man din ni mahong lapok dire, mura na makagkabaw. Di jud ka mo tagam sa gunsang kulata sa imo. Ayaw ko talikde. Alangan imo kung gidusmo gud, talikod ko. Tindog dira. Tindog ba? Pakaulaw ra man kang banaha ka oy. Unsa naman ni oy, ikaw ra may gatumba nako. Mga tarungan pa gyud ka. Tindog diya. Tindog. Ato ba ako ba? Sus, Ginoo ko luoy ang kahimtang sa kumpare oy. Hindi mo po daw na siya muundag inom oy. Di gyud mo tagam ba? Kano kumpare nimo libat ba? Mao jud ang sigalgal sa imuha. Nah, tanawa lagi, nadamay na po lagi ko. Igo ra man ta ko nangagda. Katiguang na iyang bana. Kana imong pare makitan ko lang na. Apilon ko jud na ba? Kung banaha ka kaligo dito. Kaligo. Ayo lagi kog talit di ba na dito. Kuan ako dito. Kami man jud imong batuhon banaha ka oy. Nah, nagway na pud si mama bay. Karate na pud yung papa bay. Oy, asa man ta manago ani bay? Sus! Kabataan ni naumnan bigus duha oh. Nah, asa mo magbawas ani oy? Ada lang sagbutan. Bay, humana ka di abay. Ah, grabe bahuan ang diri abay. Ay saba di abay ba? Agwantang kabaho dra, damay jud taron. Ah, grabe bungog na ko diri bay ba. Lipong na ko sa kabaho diri bay. Unsa man, mag-agwanta ka sa baho or kulatahan ka ni mama. Ah, agwanta ta oy. Kasakit ana. Still lang yun yung asawa. Uy, perti may suga.